Namatay ang usa ka motorcycle rider human madisgrasya kaganyang kadlawon sa Mandaue City. Nahitabo ang aksidente sa iskina MC Briones ug sa AS Fortuna Street. Ang motorsiklo nga gimaneho ni Kevin Halabas nabanggaan sa usa ka dump truck. Ang rider sa motor gidapa unta sa hospital apan nakabsan kini sa kinabuhi. Si Halabas, 28 anyos, gikan unta sa trabaho ug pauli na sa Lapu-Lapu City. Naglisod pagdawat ang iyang pamilya sa Hitabo. Sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit, na siren nga ang driver sa truck giingong mi-disregard sa traffic signal. Gitanggong na kini ug pasakaan og kaso.